Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena kang San Judas Tadeo. O Diyos ko, aniya ako sa imong atubangan, nagadala ako sa akong kalag maitog nga buling sa akong mga sala. Dili na ako tako sa imong pamatiyon, ingon man na dili ako tako sa imong panabang. Apan sa asa ako paingon, O Diyos ko, kung dili kanimo, ikaw nagtawag usab sa mga makasasala tungod kanako. Gitugyan mo sa imong anak sa kamatayon nga labing mabangis, oo tungod sa akong mga sala namatay si Jesucristo sa krus, masaligon tungod sa mga kasakit kamatayon ni Kristo. Aniya ako nga puno sa pagbasol sa imong mga tubangan, ihalad kanimo ang lawas ni Jesus nga nagtusak sa mga samad nga mangayo ako pasaylo sa akong mga sala, uban sa mga saan na dili na akong magpakasala pag-usab kanimo. O Diyos, pamatiya ako ug dawata ako pag-usab diha sa imong grasya. Amen. Pag-ampo sa matag adlaw alang sa tanang adlaw, mahimayaw na apostol ni Kristo San Judas Tadeo, talagsaon mananabang ni adtong himutang sa kalisdanan nga wala nay kalauman. Kanimo modangop ako aron sa nga tungod sa imong panabang sa akong mga hangyo ug tuwaw sa pagkitabang ngadto sa Dios. O dakong apostol sa madaghanan nga nag-angkon sa imong panabang kanimo, midangop ako uban sa paglaom ug pagigugma tungod sa imong pag-ampo nga pag-abot ko sa ang panabang. Isipa ako ang usang imong mga dibuto nga ikabot ako sa grasya nga gipangayo ko kanimo niining Novena, kun ugaling angay ka man sa labing dakong himaya sa Dios ug kaayuhan sa akong kalag. Karon 23 October 23, 2024. Pag-ampo sa ikalima ka adlaw. O apostol San Judas Tadeo, panig-ingnan sa pagpugong sa mga balatian nga ang tanan giantos mo tungod sa gugma sa Dios ug sa mga kalag, hangtod nga nagpahiuyon sa paghatag sa imong kinabuhi tungod sa himaya sa Dios. Himuang ako namatay sa akong kaugalingon nga sa kanunay andam sa pagbiya sa tanan, kun kana mauman ang kabubuton sa akong Dios nun nga magtutudlo aron sa pag-antos sa ingon sa akong lawas dinhi niining kinabuhia, ug tungod ni ana makahimo ako sa pagkig-ipon sa akong Jesus didto sa usa ka kinabuhi tinaot paunta. Katapusang pag-ampo alang sa adlang tanan. O dakong apostol San Judas Tadeo, tinun-an sa nigugma ni Jesucristo, aron sa pagpakita sa gugma gibatunan nga kanimo, gitugyan ka sa gahom sa paghimo sa mga katingalahan alang sa kaayuhan sa imong mga diboto. Aniya ako dinatugan ang kalag sa kabugat sa akong mga kagul-anan. Ikaw nga gidaghanan sa kaayong mga kalag nga gitabangan gumikan sa imong makusganon, mga pag-ampo, dili mo ako pagbalibaran kun dili imong dunggon ug pamation, gibatunan ko ang hugot nga paglaom nga modangat ako sa akong gihangyo kun kana alang ka man himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag. Samtang ako o hinigugma nga mananabang ko San Judas Tadeo, pangitaon ko sa pagsunod kang Jesus, pinaagi sa usa ka kinabuhi nga santos sa paghimo ug mga buhat sa pagigugma sa akong isikataw. Ikaw dako nga amahat tagon sa mga mananagtawag kanimo, inubanan sa mainiton nga pagtuo, dad-ag pakita sa Dios ang akong gihangyo sa ingon ni ana, gipaniguro ko nga sila pamation ug madangat ko ang grasya nga akong ipangayo niining Novena. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Sala kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas ta kami sa daotan namin.
Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan na tanan. Amen. Alagad mahimayaon sa Ginoo ug dalangpanan sa mga kalisod namo, ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si Jesucristo nga atong Ginoo nagsulgo kang Santa Brigida de Suiza sa pagpangayog panabang nimo aron padangat sa gitungahang grasya. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sulod sa daghanan ng katuigan, ikaw gayud ang nagbantog og giila tungod sa kanunay nimong pagtabang ni atong mabasulon nga makasasala. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Sandihinhi pa ikaw sa kalibutan, usa ka magsangyo sa ebanghelyo, dan ang buhat mo sa Dios ikahimutan, kay daghan mga tawo nagkabig nimo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Si San Bernardo abad sa Clarabal, nga nahimong alagad nga maayo, sa imong relikya nagtipig nagmahal, kay kini nakatabang kaniya pag-ayo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Apostol man ikaw nga langit nun, manalaban nga ana sa kalisdanan, sa takna sa kasakit ug sang piton, sa nakinahanglan sa imong panabang. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Santos nga Dios gayud gihatagan sa imong matahong nga bertir sa langit nun. Busa ikaw nahimong panig-ingnan sa tanan nimong nagdebosyon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Dalangpanan man ikaw nga patuod sa alaod nga kalag sang piton ug biniyaan giluwas mo sa kalisod ug gilipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Nagbantog ang imong mga pagkasantos, busa dinhi pa ikaw sa kalibutan, sanglid abyan ka maayo ni Jesus, sa pagmilagro ikaw niya gitugahan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan, dan kami masalaypon midangop kanimo nga nangaliupo busa aron sa sala ni namo pasayloon sa Dios kami tanan iampo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Alagad nga mahimayaon sa Ginoo og dalangpanan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan naglisod ug biniyaan. Iampo mo kami nga inahan sa Dios aron kaming takos sa mga gisali Jesucristo. Oremos que nos beatum Judam ad nutrientoris nomen veneratus sedalit nobis. Eurum new gloriam cipiteriam et perseverem celebrare et celebrando persevere per Dominum nostrum Jesum Christum Filium tum quis vere virgnis na perna secula seculorum. Amen. Iyan po sab sa kanang iyan po sab ang Israel. Iyan po nato sa mga nasa mga masakiton nga nasa ospital. Tanan mga masakiton diri sa Pilipinas, sa among pamilya, sa akong inahan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.